Hello guys, so daghan na po kayo nag-comment. Unsaon mo ginako ni pagpasabot ning ubang tao oy. Na po kayo nag-comment. Kadaghan ba di mog anak madam, ya lalahig mga nawong. So kadaghan ba day og mga laki? Ani man gud ni para ra ni sa akong mga bashers ha. Labi na gyud sa mga tao, sa mga new followers nako nga wala pa gyud nakasubaybay sa akong life. So ani man gud ni na ako'y daghan nga mga pag-umangkon. So tanan na akong mga pag-umangkon, anak akong tawag. Wala jud ko'y pag-umangkon nga dili nak or anak akong tawag. So ang mga nag-comment mo yung gyud nga pila di ka po imong anak ma'am. Lahi lagi sila nawong ma'am. Lahi sila papa, mga inana ba? Usahay kani mga tao, dili man hinuon dautan nga mangutanan no, pero common sense na lang pud ba nga kung ang pangutana nga dili siya maayog kanang epekto or dili siya maayog impact dito sa tao nga imong pangutan-an, ayon na lagi pangutana, iluom na lang na kung kaya nimo iluom. Pero kanang mangutana man lang ka kay para lang makapasakit ka or para lang gyud manghinaway ka or magpapansin ka, aw pasensya na kay tubagon po kana kog dili maayo. So usahay man gud kanang mo comment tabag kanang wala bitaw sa tong hunahuna nga kanang usahay murag ganang pakaingon putag di man pud siguro bulok kay makapangutana man og tarong, pero hunahunahon pud nato kung tama ba nga tong pangutana, di kay sa gusto lang ka mangutana o mangutana lang pud kag bisag unsa. Kadaghan na jud sa mga vlog nako nga mag-vlog ko sa akong mga anak, sa akong mga pagumangko, moingon jud nga laylay lagi silag mga nawong ma'am no, kanang pila da ka imong anak ma'am, laylay silag mga papa ha. Kalami pang, uy!